Hold up. No. Ihatag sila. Oy. It was at this moment that he knew. Papa ni mo wala na. Uy, ba din uy. Papa ninyo, ito na, nibalik na. Wala na dire, nibalik sa syudad. Oh my God! Ay na, alabag yun. Boy, if you don't get... Nakuha. Basta na-apil ra. Hindi pwede din ma-apil. Ihungit mo dagmayo. Asan na JD ay? Ikaw may ka man, ikaw may ka? Next, sige na, Nick. Asan na ate Jade? Asa ate Jade mo dyan? Gawin muslog ka na, gabilangkan man yun. Yawa, muslog ka, gabilangkan man. Yawa na god. Ikaw, may ka, managaon. Klipo doga, oo. Nag-practice ng basketball kay Makisa? No, Elena. Mikaela, kasi na Mikaela? Oh, niya. Iya, hang crush? Diha, ulang o? Oy, na, Mikaela, regards to you, si Clifford. Nag-video chat, mo? Sana, nag-video. Regards ikaw, may shout out si Mikaela. Mikaela, may shout out si Mikaela Clifford. Uy! Ayun na ha, Mikaela. Ano, dali. Dali. Ay ka na lang, ingon. Ay ka, shout out Mikaela. Shout out Mikaela. Tanaw, diri. Na regards Clifford. Tanaw, diri ba? Shout out Mikaela. Oy, kalipang din na sugko, no? Oh, din na, daghang ilo din na, oh, kanang dahon saging, oh, mani ilo, lagpad ka na. Dito, wait, tak-akid ko. Pagkuyog, andoy dito. Pailog, andoy. Pailong, andoy. Pailog, andoy. Time to get serious. Pangako mo din na, may batay mo kayo. Nani? Omae wa mou shindeiru. Wala, mas mother diri, ay. Ginagawa mo. Asa sa mama di ay, nanaod? Gago! Tanga! Inutil! Tarantado! Tarong ba? Ay, wala. Let's get ready to rumble! Million fans around the world! Oh, naraman na yun. Yung gipangita. Malikan niyang kapatid. Panigaw na nga pa? Uy, bagsak! Takin na mo! Maabot pa ko. Dako ng drawing niya. Suwa, masuga, eh. Hi, Sami. Bakit aning kunak na dako, ingna na po na ihang gasto. Saman? Magaling kang kupal ka. Upload. Ano naman, suko na saan? Saan lang, naapit ka dito? Ha?
Okay rin na, nabita ka, nasa yan nata. Wala rin si Kisra, lahat bingon siya. Malagiro, no ni Mao? Lahat bingon siya nga. Oh, Gretchen. Lukot yun, kan na. Saya, wala. Wala si Montapad. Wala na. Ma, palagaw daw ni. Hi, Sai. Daw ni. Sai, stomach full na ka, Sai. Saya. Diyos saya, stomach full na ka. Ay, Saya. Oy, listen to me, Saya. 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 Ay, grabe. Diyos saya, tumag ako ba? Stomach full na ka? Stomach full? Oy, nagkuyog na ko ano nila. Wako na nga. Matawag tayo. Ang ano ni kamang kape. Hindi na pwede. Sa tawag ninyo. Ako mangkas mo ano. Awat og bungon. Kesa kita naglabay ni sa mes eh. Dila? Kisan Dila? Ay nahang jinjing. Ano man? Anong labay man siya? Ah. So, din lang. Katungkuan na. Oh. Bungon dito nga. Nakitaan sila ka. Ano to? Nakitaan. Gawang. Nakitaan siguro. Ay, sa to. Ano no? Si Joshua. Si Ate Jade na mula sa video eh. Tuwas pa po sa Ate Jade. Silang lala. Ate Jade. Eh, managkawan. Gano'n nagkawan. Babay mga kalog. Di mamauli kami. Balay mamauli kami. Nah, kada nay abat sa gyanan. So, kada harabang abtanan sa gyanan drone mingaw ka sana. Sama dia. Go la ka sandoy oh. Mangita para ba ning mga tao di sandoy? Let go, lean with it. Bye mga kalog. Hit them folk now, stab with it. Nay, then you stop, then you hit that mommy, bob with it, lean with it. That pussy till it's street, baby. Bakit mo ito kayo na? Tumlasok tayo. Ngayon, gabi ko. Gabi ko no? Alam mo naman. Pero unang ito man ito rito. Naman ito. Sabi ako po sa pinag ako. Sabas, pero. Ato, balay lo. Ato, pika. Sa pululan mo. Tara na. Let's go. Kanina ng apat sa sagyanan. Kisa ito na yung mag-reject? Kisa ito na yung mag-reject gani? Karoon na ito wala na. Wala kami ibang reject. Ayaw pala sa mga dali ko dito nakapamuhi sa haligi. Kami mo na. Reject. Tanay. Tanay, let's go. Mahisgutan man ako. Let's go, let's go. Ayan na Miss Marvin, nagkailang-ilang Miss Marvin din rin. Kaysa ka, kumusta ka siya, Walter? Ilang ka dira. Ilang ka dira.
kung sa master day. Narong send ba to si Kuan? Si Julito ba to? Si Kuan. Narong send si Jilmar. Narong send siya. Wala na sa istorya na ng Jilmar po. Nagtuog rin is Marvin nga. Sila po. Ito sa Kajirong. Kung sa man Jilmar day. Nakay na ibawan hindi. Marbe, kumusta man Jilmar? Mayroon kikag-smile yan. Wala. Ay, nako. Taray! Tara na siya kanay apat. No. Ay, nasa sa iyo na, dari. Tanga. It was at this moment that he knew. He fucked up. Kala, iyo na kayo. Abat ro, nagkatang abat. Ha? Ay, ka-drive. Tala, abat. Ay, subok ko yung tawag. Ay, hiyog kayo. Boy, if you don't get Bye-bye. Salamat sa pag- Lumpia. Mag-bring home bagita ni lumpia day. Adi-ari na, loyo, galing-galing yun. Ay, nagang-plastic nila. Plastic na ni. Nakuha sila na lumpia eh. Adi mo kay nang luod dan sa kawa ba yan imo ingning nga pagdaan rin yung piya ko na ni. Happy birthday usapin day. Rest for me. Ano kaning mag-birthday mo magawas mga pictures tanan. Lagi no, gapa guys bimi ito yung mga pictures. Lagi kani kuan. Ato si sayaw kada dyan. Ko nga birthday to niyang ila Masam ka diha. Tapos mga kita guys ulang mo eh. Smile. Yaman. Smile. Smile. Ay ba sa boy ligo. Ay. Pariharot ang lain. Mati rin yung musik mo yung tikrina. Pinatokol kayo to. Sambog na lubot to. Ano ka na sa? Oh, wow. Panginig pa nga rin natin. May naman nagarado to. Mau naman ako magod na. Sa Taganas bring house ana eh. Oran mo ko na nato karon diri na malit og pagkaon. Salamat ka na. Ya, bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye mga kalog. Kaya nga pa tagpaabot. Bye.